karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ana! Nawaan ang kayo, Kapitan. Kay kaya ug pangita si Lucio. Kuha ang trabong ko ug ihatag grako. Lagaw na! Lihok na! Tiking! Tabangis, Kapitan, sa pagpangita sa patayng lawas si Lucio. Ug kuhaan ninyo ang trabong ko. Lihok na! Nganaw ni balik ka? Nganong wa ni mo tabangis, Kapitan, sa pag-ukay sa nasunog gabay? Di ko kapadayon! Di ko kasuot sa maong dapit! Diyari ko kutob sa tugaran! Unsa? Di ko kasuot! Di ko kapadayon! Kaya nangatol akong lawas kung mulapas ko anang haligi nga natumba sa panibahay ni Lucio! Gusto tuod. Lagay! Dili man dita makasud diyan dapitan. Istas ba to? Hala, sige na! Oy! Oy! Noel Rabe, kayang martilyo para til-til sa bato may atong gamiton ha, Noel Rabe! Hoy! Ha? Oy, Noel Rabe, ay reklamo ha! Ay pangutan! Ay! Ang atong ibutang sa atong otok nga makalingkaw si De Laura anang nakagapos iya mga kamot! Ano katabangan siya na itong tanan? Kaya, kita mo palibot? Ha? Ningit-ngit na kita ka ba, Noel Rabe? Magkakita ka ba? Oy, kakita sa Noel Rabe da. Oy, posibleng muwan, di ba? O kung muwan, patay tatanan. Oy, kaya di na namuhon ang anguwan. O maglonob ang kalibutan. Ala! Oy, ginoo ko! Sige, lihok na. Ginoo ko! Sige, lihok, buko na to ang bildo. Nga nagkagapos sa kamot ni Inday Laura. Mami, nalipay ko niya nag-oban na mo. Apa nag-uul ko kay si Daddy James. Wa naman mo lihok. Nahimo man siyang bato. Francine, Mami, day naunsa man ka, day. Naluya man ka. Nagtirang, uga kayo nga akong lawas. Palihog, bubuik og tubig. Yun sa maglisod ko ginawa tungod kinaughan ng tubig ang akong lawas. nanay tirang, ato bubuag tubig si Mami Laura. O, dang. Oy, yan na. Nagkakita namin. Wasay. Ikabuha ka ng bildo nga nagkagapos sa ibong kamot. Day! No. Gino! Awa, kita namin. Ay, wasay. Pagkuha o na mong tubig, wasay. Aron ikabubo sa lawas ni Inday Laura. Ay. Sige na mo, wasay. Sa kinita mo, nga nung naghakot magtubig ang mga tao kaganina. Di ko makalakaw. Kung makalakaw palang unta ko, susihon kong tag-unsay na hitabo. Ginuotabang ko nga makaligkawas ko kikan sa kong pagkabato. Buhi pa ko, Diyos ko. Bilagruhi ko aron magkatabang ko sa kong pamilya. Nito ang imong luha, Daddy James. Francel, Nito ang imong luha. Bisag nahimo kang bato. Siguro buhi pa ka. Nagkaginawa pa ka. Francel anak, buhi pa ko. Nakadungugan ako anak. Francel, Gusto, mag-pray ko ni Papa Jesus nga may balik si Daddy James yung pagkatao. Ingon man si Mami Laura, dili na siya mahimong Serena. Mag-pray ko. wa makadungugan ako ang akong anak. Hala, sige na mo, mga wasay clan. Tiltila na ninyo ang bildo. Tira! Terus patara ang gapos wasay terus nga. Pagkangilad bag mga tingog kining wasay clan. Ay! Ay, gunitan akong kamot ni De Laura. Sige, tiltila na. Ano mabuak? Lihok na wasay clan! Hala! Tira! Hala, wasay clan! Tira! Sige ha, padayon ha, wasay clan ha. Padayon na pagtiltil, aron, monipis, o babuak ang bildo. Tira mga wasay clan! Tiltil!
Unsay wa? Ha? Unsay wa? Wa ko makita si Lucio. Litob! Ngano god? Animal! Litob! Litob! Kuha ang imong mga tao, Kapitan Takuling! Ug bungkagan ninyo kanang mamay aron makita si Lucio! Pagdali! Aron dili ko malangay sa pagkuha sa trabong ko! Hala, sige, hala. Huwag yun mabuhag, no? Sige, ha? Sige, Laura. Huwag yun mabuhag, Bildo, day. Di ka badut lang sa martilyo. Nga putong imong tiil, day. Di ba buwak rabi di ko na. Ikaw dyan kayo, di mo, kutas na ganyan. Kangilaan bagtingog aning Kinahanglan puwasa mangita iklan. mo paagi nga makalikawas ko nining Kuyaw. akong kahimtang karon. hala. Samtang wa pa mo bunok ang uwan. Ay, mga puwasa iklan. Pangita mo paagi. Kangilaan din yung Kinangita og paagi si Aquilus nga madako niya sa ilam sa balagtigi og ang tibuok kalibutan iyang lunupan. Kuyawan mataana day oy. Kamo, musugot mong mahitabo na natong tanan. Pwes, ayaw mo pagkundang. Pangita mo paagi nga maguba kining binto nga nakagapos nako. Sige, de Laura. Sige, mga puwasa iklan, mangita tagpaagi, ha? Maninggi taghala. Hala! Wanan. Unsa man ni, Noel Rabi. Oy, Ryan Maglangit. Lihok mo do. Mangita tag ikaguba do, Noel Rabi. Hay, Ryan Maglangit. Mangita tag ikaguba do. Manghalatan ninyo. Sige na. Hala! Animal! Nakita ko sa bulang kristal nga mao ang trabong ko. Ang kapitan ug ang iyang mga tao. Kitiwasan ug guba ang nasunog kong bahay. Buisit! Ilang gihawanan kining maong dapit aron ila kong makitaan ug makuha kining trabong ko. Si Laura. Kumusta man kaha si Laura? Nganong wa man siya gihimo aron mabadlong kini si Aquilus. Matud ni Tirang nga nahimong sirena si Laura. Tan-ahon ko kining trabong ko kung tinuod bang gihimo siyang sirena ni Aquilus. Trabong ko o bulang kristal! Litob! Taod-taod nang giukay nila ni Kapitan ang naudang panimay ni Lucio. Wapagin makit iyang bulang kristal! Oh! Si Medusa ka na nagpaingo din eh. Medusa! Medusa! Ano niya ka din eh? Di ba kipabantay ko man ikaw ni Laura sa dagat? Unsay na itabo niya ng imo mga mata, Medusa? Nganong wa ka na mubuka? Gipa na ang akong mga mata sa diyang gitutukan ko katong lalaki. Katong ginganlan og James! Unsa? Gikuha nila si Ebria sa dagat ug ako kining gibabagan. Gigukod ko sila ug sa diyang nasipitan ko na og tasa kung ikog katong James. Ug akong gitutukan sa iyang mga mata aron mahimo kining bato ug madugmok. Kalit nga may nipanak kanako og naigong akong mga mata. Litob! Litob! Kung mao, atuan o sabila si Laura! Oh, Haring Aquilus, og kinahanglang makuha na nato ang trabong ko aron mahuman na kining pagsikit tagukod ni Ebria. Panuay gini si Lucio. Nganong gilangay yun ko niya? Huwag yun ihatag ka na ako ang trabong ko. Nitago yun ang animal. Tinuod gyud ay nga nahimong sirena si Laura. Ug ingon nga tuwa sa dagat. Naaman lagi siya ng mama. Ingon sa anaa siya sa karaang mansyon. Ang iyang mga kamot ginapos. Ug sa ilawom sa bildo na ay itom nga panapton ug ang ibabaw bildo ug pinabaklid ang paggapos kaniya. Naglisod sila sa pagguba. Wa gina maguba ang nakaharang sa gahom ni Ebria. Ako, nahibaw kong unsaon ka na sa pagguba. Tabangan ko si Laura. Dili. Unsaon ko manituod sa pagtabang ni Laura. Nga niaman ko.
nagbantay ng trabong ko nga makuha ni Aqualos. Ginoo ko, gasigi nagdugdog. Ang ako lang og mubuhagay na ang kusog nga uwan ug wa na'y hunong-hunong ug mga matay kaming tanan. Diyos ko, karon nang nagbinuutan ako, musangpit na ko nimo. Diyos ko, pasaylo akong daan sa kong mga saa. Nagbinuutan naman ko, Ginoo. Kung mamatay man gani ko, ayaw taon itugot nga maimpyerno ang akong kalag. Ginoo, ayaw taon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!